Good morning mga higala no. Buntag na sad panahon na sad sa pagluto sa mga bana para sa among mga asawa. Kay kani gyud among mga asawa. Perte gyud mo ning pinangga Porti mo paghawid aning mga luwag og tinidor og kutsara o bisag unsa dili gyud na mo na ipabuhat nila. Porto this video ni ha. So karon nagluto kog bulad, siguro wala man gyud ta mga libat no. So nakakita mo nagluto kog bulad. So giparisan gyud ako na siyag noodles ba, kaingon sila ang noodles ug bulad parison hastang lamia. So karon nakapabor jud ko sa akong asawa kung mahimo darling baby ko. Ikaw sa maghuka diha kay ako maghanday-handay sa. So karon sugot ang akong asawa sabay pahiyom sa ako nga ako daw perteng gwapoha for today's video gyud ni siya. Ay kung karon amoy comment sa kuha ka kung voice over perteng las ayap time patiwason sa akong video ha kay nagkaon akong asawa. Niingon siya na ay ni katol sa ako So niingon ko maghulat ko sa kama karon tiwason ako ang istorya ha nga ang akong voice over dili ni hubog ha. Mao gini iyang originality of content. So karon tiwason na tong istorya nga naabot mi sa kong asawa diri sa kama kay nagkuhit-kuhit ni siya sa kuha. Sus walang mo kabalo sa akong problema. Kaming mga bana maproblema namin nga anong kuhiton mi sa among mga asawa, di ba? So ako karon dili jud ko hubog bisan pagtagaan ta mog sample sa akong tingog pero dili na lang ko mukanta kay lisod na. Basig malabuan ako si Renz Birano ba. So karon nakita man gyud ninyo ba, di ba? Nga akong asawa sige gyud og kuhit sa ako gani ni hunghong pa niingon ko niya. Unsa gyud na imong problema nga ganiha pa man gyud ka sige panguhit ha. Niingon siya, naa daw katol sa iya ha. So ni anak ko, asa dapita. Niingon siya nga sa akong abaga ay lintik, abaga raman di ay na. Pagkuhag sudlay dito kay atoan na ng kambrasan karon-karon na. So karon nagkuha siya og sudlay. Mauto ako siyang kalot-kalotan siyang abaga tanawa. Unsa akong buhaton ha. Tanawa sa ninyo una mo mag-judge naingog bairan, di ba? So karon ingon ana lang nahitabo sa kong asawa kay pertigyong apuraduha magpakalot siyang likod ba. So for today's video kalot-kalot sa lang ta kay wala may schedule sa kong asawa. Di ba? Lisod kaayo.